Marinas nga ulan nga ako din buha aron lamang para sa tuwa kung dili para sa interes sa Ginoo. If you believe in Him, diha sa hisgutanan sa relasyon sa pamilya, nagilahanglan tayo ang hisgutanan gapon if you believe in Him. Ilabi na sa mga asawa sa pagi, nagto sa inyong mga bana. Kaya kung makulangan mga igsuon, ang atong pagsalig o atong pagtuo sa inyong mga bana ng mga parig, matod pa ni San Pablo, sa dumba na itong giapilan, dili ta maka-abot sa finishing line. Kunya sa pamilya sa parig mga igsuon, importante kayo ang una nga pagsalig o pagtuo nga mabati sa bana ngadto sa inyong asawa. Kada bitang pagtindog sa imong bana sa pulpito, di ka makagunagunan kung sa